Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano mga ka-DJ. Ang adlaw ay karong kanang Huwebes, February 20 to 2025. O karon day no mga ka-DJ, mag-upload sa taglaing drama na kung ako ang pasultihon mga ka-DJ, mga ka-listeners no. Hi, hello! Kumusta ka mo? Ano yan? Sabi niyo wala agad sa kahanginan, Trifon Morales, and then may partner sabi na ako diri si Juan Ditayad. Nini nga mong tulumanon. Kung ako ang pasultihon, asap kita. Always say a prayer mo. Gani, importante mo iksun. Kay sunan, importante ka na ang atong pag-ampo. Unas tanan. Pasalamat sa itong labaw magagahom. Lord, thank you kay Lord. Simong gihatag ka na mong grasya. Matagad lao. Thank you, Lord. Okay. Bueno, ang sutampo karon na itong hatagan o pagtagad. No? Pinadakinis usa ka babae nga nagpatago lang siya nga Mirasol. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kaigsunan ang atong sinder si Mirasol. Suma pa, kung mutuo lang kuno ka, way mawa ni mo, kaysa di ka mutuo. Mauni ako na problemahan, kay kini akong bana, kalalaking dako, tuho-tuhoon taayo. Pero ano yung masabta ng akong sugilano, no? Ang akong problema, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. At ang hirap, magpapay-mahal ka ng iba, wala na akong... Ay! Sus! Dali kay nagtaligsik na! Ha? Taligsik? Kapalit good! Kainit adto ganina niya, karon taligsik na! Ay, nay, hay ba? Oh, lagi akong kuhaon! Ay, aha ka aning uwana, init pa kay ganina. Italigsik man dayon. Oh, ang ano ka kanta mo ka? Ha? Magkanta ka na rin, mag-uwan niya eh. Basta yabag. Ah, piha ka hinawayon ba yan mo? Ako din na naway day. Nga mao man ay mga sultis-sultis, mga kasilingan na to, mga kakaraanan. Usulti na sa mga kakaraan nga, sila maoy napasangil, dili ako. No, sabad ya eh. Sabad- Tuo sa sabad- bidayong ka, kapoy di mo, mutuo na kas katiguangan. Ingon sila, dohoro ko no itimailan, ana, nga nayabag ka sa imong pagkanta. Unsa ko no? Dohara itimailan na. Unsa lagi? Duhara kuno ang timailhan. Kung mukanta gani ka nga mayabag ka, kung dili kuno muulan, muuwang ang iro. Ilam day, murabi kag kraang tao da silso. Kaya nga ano bitaw na, ha? Nga ano mo supak mo ka nga man ay sulti nila. Wala na daw tanong mo ka. Sabad eh, pataka ka lang tabi iha. Mauman na sulti nila, kaya nga ano mo di ay, na di mawa kung mutuo lang tayo. Ay dako kayo silso oy. Unsa mo ko na, unsa mo ko na? Ang imong pagsalig sa Ginoo, mas mituo pa ka ana kaysa gisulti sa Ginoo das Biblia. Abot naman ito, Biblia di. Tuom ko ginoo ba? Oh, naaraman di ay na. Nga ano mutuo pa man kana nga di man dili man na iya sa Ginoo. Ano na maglalas mo resol, oy, kay basig mag-debate na noon tayo ni Bahas Biblia. Debate ka uig gud nimo oy nabayot man kanoy. Hadloko man tani mog debate. Ngano nagtuo ka nga wa ko basa-basa sa Biblia di ay. Oo, tuwa ka nga, igor lang ko sa pagbasa sa Biblia, di mo? Ngano, sa may buti may pasabot ana di ay. Ang pagbasa sa Biblia, dili kay igor ka na mabasa, kundi kinahanglan pod nga masabtan mo ang pagsabot, kanang husto nga pagsabot, dili kay sabot-sabot lang. Pastilan baya nimo. Bantay ha, magdebate ya ta ha, magdebate ta. Makalagot kini akong bana, kay gawas sa supakiro kay dako, nagtuo man gud ni siya. Uy nga, moog gyud sakto. Siya gid mo isuhito ba? Unya, Uy, di na mahimo na ako, Mari. Uy, ako pa. Nga dili ko madag ingon ana lang. Uy, nasa tao ko kinaiya nga gitawag og to see is to believe. Ay, di ko kumutuan ang mga sulti-sulti lang. Kinahanglan doon nagugay ipakitag ebidensya, pruiba sa mga gisulti. Kay guwa ka ebidensya, kung sa kurti pa na, mariunay wa na, gibasura ra na. ay sakto kay kamari. Ingon ana si Celso. Basta magkatubangay na mi, murag mahagit ka kunong hanggang dako eh. Ay, tuo na, Mari. Labi nag, ang gasulti doon ay pakapin nga kuno. Buti pa sa boto ay klaro. Kay kuno man, ingon kuno. Uy, magkuno, basta naay kuno, yun ay klaro. Salamat, Mare. Oh, oy. Ngano man eh? Ngano na may nagbitay dinis may pultahan? Ano ni decoration?
Ay, nakakadi ay, Berasol. Tay, naramday ka dati. Ay, paamin ako, tay. Nagasanto, anak. Unsa ning gibitay din sa pultahan, tay? Christmas decor, ni? Ay, abot lang. Pauta na ang bana ni mo. Kaysa mao'y nagbutang yan na. Hak mo ning tawhana, eh. Unsa ka di ay ni ay? Ay, naaragid ay. Naabot na di ay, tay. Magwapag pag-abot. Diin man day na siya gikan, tay. Ay, mapagpag-abot to. Abot, gikan siguro sa mga barkada. Paano nga, ting barkada man yun ang imong bana. Ngiga niya, no? Siya pa'y way trabaho, way pangita. Sige paglaag, sige barkada. Di nilang katay, ha? Ako sa tong atuon. Sungagun, gid ko ning tawhana ron. Ay, Berasol. Hoy, Celso. Di naman sa ka. Ano ni kaday? Sa'yo lang yung karoon ng Ay, kung tubag ko ang pangutana, ha? Tubagon tayo pangutana. Da. Ang akong pangutana mo itubaga. Diin ka. Yun ko nga barkada nga. Nagunsa man kuno ka dito, Aber? Ang asang mga libak me. Storya-storya rin ko. Hoy, Celso. Kanang imong i-stampay diha ba? Kung imo pala nang ipangitag trabaho para maka-income pa, aw nindot kaayo. Di gid unta ta maglisod. Pangita sa trabaho, oy. Di kay magpabuhi lang ka nako permi. Hilig manggid ka kag tuo-tuo. Sa ato pa, mutuo jud ka nga kaniadto ang mga bana ragi angay man trabaho. Kaya ang mga asawa, mao'y mo atiman sa bahay ug sa pamilya. Ang bana, Celso, mao'y mangitag panginabuhian. So karon asa naman na? Imbis ikaw mo buhi na mo, ikaw naman hinoy among gibuhi. Butoy. Day. Ang kanya naman na, laki naman ron. Nya, naas imong Biblia. Murag na ana siya. Ang kaniadto mauna ang Old Testament. Nya karon New Testament naman ha. Ilom na ay mulusot New jud ka na. Testament naman ta. Kapaday, mulusot jud ka permi. Oh, ay. Unsa man nagitao di mo sa may pultahan? Unsa man nagbitay? Swerte na. Oh? Swerte? Unsa swerte ka ba? Mao ni swerte nila. Basta na ako nun na, moabot ang swerte sa panimay. Mga, stay. Ay nang labti ha. Kumain na daw ng tulog swerte. Uy, Celso, paminaw ha. Bisag punon pa na nimog butang ang tanang pultahan ug ingon ana. Wag gihapoy swerte nga moabot. Mangutana ka ngano? Kaya nga nung ano day? Kay naa may dimalas ka nagpuyo din he. Ha? Kinsam ko na day? Ikaw! Wag dimalas na mo din he. Day! There is nothing that I Tay Banyong, nakunsam ko na di tay? Nanghingo ko. Kaya nga naman ha. Ay, nungsa. Nungsa mo taong ko tayo, oy? Ay, nga naman lagi. Ibaw ka tay, nadili maayo nga manghingo ko o gabi ang dako. Sa? Oh, nga naman ko no ha. Tungod kay matod pa ko no sa mga karaanan tay, nga kanak ko nung mga ninguko o gabi ang dako, magkamalas ko no na. Wa ko nung swerte nga mo abot ana, way mo swerte nga mo soda na. Sabay nagsulti ni mo, ha? Ang mga karaan, God! Isultihan ka nila. Ako lagi nga mas karaan pa ko ni mo. Walagi ko sultihin nila nana. Oh, kasi wala mo magkita. Hello, diha. Kita sa imong mata. Mo magkita. Tay Banyong, way mga nato tayo kurbuto o lang ta? Usay may gustong na mo, ha? Ha? Gusto kang na mo, ha? Oh, unsa man tay? Mawagan ng pananaw ni mo ron kung may kukara kong kumo. Sukod sa dimalas ani o? Saman ang dimalas ko ron ako, ha? Kanaya mong isulti ba? Nga nahibla na ka, unya ka takiyon ka. Oh, duhara may kapingnan mo, ana. Kung di ka may hotel, magtutyo ka. So, klaro kayong dimalas. Murag ako mo imong gihimong tumunghan ng dimalas na ako yung mga padungog-dungog binuang managay mo Celso, ha? Tay! Tatay, mabitong akong gingon ninyo nga way ko mo og mutuo lang ta, wa may mawa na to. Pagsuri ha, Celso, eh. Awarong, mabur na to swerte. Maabot na to ang swerte. Ay, nanuktok, Celso, eh. Oh, swerte na ro, tay. Siguro ka? Ayo! Nasilso na pahag niya! Uy, Celso, dali no! Don't speak kasi skin, ano? Sige, salamat! Salamat kayo! Oh, dili ba ikaw magigipanitaan to, ha? Malas to, tay. Di ito swerte. Kaya sama na ito. Maniningil to. Ha? Kung sa ito, eh.
Ayo! Nanar sa nanuktok. Basig mauna na ang swerte. Inaya lang, tay. Ayo! Inaya lang kay basig masukong ba. Ayo! Kinsa na? Kinsa na? Maniningil kaya po na? Dili na! Aw! Mauna ni swerte, tay. Ay, swerte. Swerte na na do. Po, manikingon mo, tay. Nga dili na naman maniningil. Dali, tay, dali, dali. Unsa man ito? Biin yung duha, sir. Oh. Unsa man eh? Putlan na mo, sir. Kinahanglan inyo mabarir ang karong adlaw, kay para di mo putlan. Pwede ugma na lang dong? Huwag maginaputlan, sir. Kaya itagaan mo mong gwande. Karon so, bayari na ninyo karon di mo maputlan kurente. Ha? Ungot sa itoy! Maauto ka ingon mo swerte. Ha? So, ayaw kong samuka tayo. Kay, nagunauna pa ko saon to na ipagsolba ng problema, ha? Imog na solbaron. Kay, makulutahan ka yun ni Mirasol. Ay, mga asawa. Mamalas ka yun. Ay, nagkasaba ni Mirasol niya, ha? Ay, nagkasaba niya, ha? Kinasok ko to. Mangital ko para bayad ay. Kinahanglan mabayaran na yun nato ni kurente kay ug di ugma wa na tay kurente. Pero ay nagsaba may resulta ya. Sana lang. Hanggaw ni si Celso. Ingon niya kay swerte. Ay, nagpulos di ay bandi malas ang nangabot. Paniningil og tagabiko mo di ay. Ako ni tawhana eh. Tay, Oy, nak! asa ni Celso? Ay, ambot. Asa to? May lakaw ba to? Asa di ko to siya? Magngita kwarta. Nga naman, tay? Ay, nak, hanggaw ginibanan ni mo. Paingon-ingon pag-aswerte ko nun iya ang ipang bitay dari. Jadi ay, bulos di malas ang nangabot. Nga nung di malas man, tay? Ay, nangabot primero, maniningil. Ikaduhang sa gabi ko, ragdaog pil. Ingon na kinanglang bayaran dayo na ron kay putlanan na. Say, putlanan. Putlanan na tas kuryente. Ha? Duha naman dahil nakabuha nga, wala mabayre. Unsay wa ko? Hala, si Celso may akong gipabayad, anak. Ay, putlanan na lagi. O dili ito mabayaran karon og maputol na. Pantay lang itong kadahang dako. Pantay lang ito. Asa ka to siya ay? Ay, mangital kinuto sa kwarta para bayad sa kuryente. Anya, makakita ka to siya. Ay, abot lang. Bida ganito, Hana. Ngita gid makatilaw sa pinuti ay. Karoon lang dyo ka. Hinay-hinay kapag sudang silsuha ka, no? Porte ka yung kaya. Huwag ko kadungog sa imong mga steps. Patay. Patay ka. Dungo pa ko self ni mo. Patay gyud karon. Patay gyud ka nako. Pwede mo gibayad ang akong gihatag mo para bayad sa kuryente? Ha? Day. Kalma lang, day. Ay, banghagi kay mawa niyang swerte, day. Mangita lang gihapon ka swerte, ha? Nga putlanan magitas kuryente hanggawa ka. Wala di mo gibayad. Mabayaran na, day. Karon, nigabot sa kwarta, day. Nigabot sa akong swerte. Bayaran na. Maswerte gyud karon kay ikaw magdagang kas karsada nga wa na kay tumoy. Animal ka ha? Ikaw magadag di malas dinhi ani. Ikaw nagdag di malas dinhi sa bay. Ha? Karon may nagputno lang imong tumoy. Ay, day. Ay, binuwaw na, day. Ay, binuwaw na, day. Dagan kun may tiil pa ka. Yeah! Balik diri naglagot diri mo Celso. Balik diri kay putla takas tumoy nimo animal ka. Balik diri Celso. Mao na akong problema. Naamong mi aning kabuang sa kumbana. Tungod ani ang pagkamatuhon nga mangita gyud ko siya swerte. Bisag unsa na lang ipamutang, ang resulta di malas na hinuon kay naputlan magid mi suga. Wa day kabayad ang karaho kay ang akong gihatag nga kwarta para bayad sa kuryente. Wa gibayad. Karon wa gyud mo uling hanggaw. Unsa kung buhaton aning tawhana? Palayason ko na lang gid ka siya. Unsa man og kamo ang pasultihon? Mirasol. Pepe, ayaw ka
kalimot ha, OBM Special Taste Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Palit mo kay lami, uy. Tinuod na, lami ka na, Paulitos, Macaroni Crunch, OB, iyan may special, tasty fish cracker, ganyan mo sa Food Trade, Diamond Food Trade Incorporated. Unya, minom ka mga bata, o Don Pepe Tablia, happy, happy, happy. Happy gyugay ka, sama sa kahappy ni mo, kung mo adto ka sa Happy Mart, wadlo na kulon, tabunok ug magtan. Na di na mga barato kay nato mapalit ng mga blouse, unsa pa na blouse, shorts, kabataan, sapatos, tanan nga mga kinahanglan sa tuang pagkatao, blouse, kining karsunes, polo, na diha. Unya sa dapit sa magtan, do not are us din na. Do not are us nga nasa kilid sa magtan, Happy Mart magtan. Pwede mo palit ha, lami kay gikan mo sa Happy Mart, snack lang mo diha sa Do Not or Us. Okay, ug sa tanan po na to makaigsuunan kinahanglan nga kabong padung sa trabaho, inom gyud mo Sed Panyawan Coffee Mix, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Nindot kanin ato imnon kay panington tani. Sa opisina ni Kuya Nick Pipito, basta Toledo, Kuya Nick Pipito, naginom na sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Labi na gyud sa opisina ni Dug GR Pipito o sa opisina ni Vice Mayor Choi Asdar, sa Ricky Asdar. Sila si Ryan kang kay Ma'am Casmer araw ang kaping matapang kaya kang ipaglaban. Maunay ilang ginom. Sa opisina ni Ta Lister Daan, Kuya Lister Daan, Kunsihal Francis Espares. Kunsihal Dave Tumula, Kunsihal Hariran, Kunsihal ni Boy Doc Labilia, Og ni Nobi Abelia. O labi na yun sa atong Vice Mayor sa Barili, o iyang atong amigo po si Rani Bulo, o si Vice Mayor Julie Flores. Kumusta ka niya, Vice? Sa tanan itong mga suod, sa atong mga amigo naman yun din nato, Ate Pres, sabihin na si Kapitan Ray Marimon diya sa Bien Unido, ni Hangyo Agitaon, yun din sa po si Capre taon, magpatabang taon si Ate Pres, taon kay gusto siya mo serbisyo diha sa Bien Unido nga tinarong nga pagserbisyo sama sa pagserbisyo ni Kunsihal Francis Espares. Okay, Ate Pres? Okay, o gago sa pasalamatan. Oy, Bam! Ali Bam! Kay murag na Argaw. Argaw, kumusta, Ma'am Rose Beliegas? O, Tony Atan Beliegas. Thank you! Binakog, sa Argao, daghan nga turta. Sa Argaw daghang torta. Argaw na lagit mo na sila. Daghan nga Uslob. turta. Turta yan. Turta, no? Padali lang may director ni. Padali. O, Padali ako dito, sa tatami. pasalamatan ko yat. At tanan nga nagtumar, nag-maintain ka rin ng Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Para sa ato mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, ula ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig pa di uto ni mo, magyapon, sa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka magkaon sa imong paniudto. Magyapon inig panihapon ni mo, sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na itong na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka, ayaw na magkahadlok or kaguol, tungod kay doon na makatambal, makaayo, makapaalibyo, anang atong gibati bahin sa kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule. Imong imnon, una ka, kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan lang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan mo na itong mga kaigsunan, salamat kay ninyong tanan sa paggamit sa atong number 1 haplas, ang Sed Limit Oil nga tinuod yun mo tabang na to sa pato. Oy,
naka-experience yung ko nga napaso ko sa mantika pero ako gibubuan og sediment oil pero buyag lang taon wa gyud mo purmang paso na wa gyud ang iyang kapuwa pero buyag lang kay kini tinuon mo gud di man ni bakak ko na to agod dili sama sa dili ba wa tabi yun nga uban bakak na kini nga buhat tinuon gyud ni atik-atik o kanang mga suri-suri diha atik-atik nga unsa pa na diha kanang mga suroy na sa daplay basig mga atik-atik pud sila taon pero buyag lang pero kini ato dili na atik-atik tinuod ni nga butabang na to ato ang sediment well tinuod ni nga muwagtag sa itong panuhot pamaol panakit sa kalawasan barikos bes katul-katul kuto sa kabataan ilikay paginta sa dinggi sa to ang sediment oil nga anhar nato mapalit sa butika pero layo mo sa inyo ha i-type lang ninyo ang para madali inyo magtaka no sa Facebook style lang ninyo ang page sa Sed Marketing Incorporated i-type niyo ang Panyawan Herbals inyo na makita diyan sa Panyawan Herbals ang mga genuine nga mga produkto sa Sed Marketing na diha nga to ang kaping matapang nga kaya kay paglaban na po na to ang Sed Liniment Oil unya kung layo mo ay at lang na order sa Shopee kay para diretso-diretso na og layo mo sa butika ha. Basta ang ato ang mga produkto sa Sed Marketing pwede na nato ma-order sa Shopee. Bam! Kasi kanisin din na itong tabaganan di halan. Mirasol! Mirasol. Ay, Engineer Carlos Mirasol. Oh, Mirasol. Diya sa Oslo pa. Ang apelyido Mirasolan. May buntag Engineer Carlos Mirasol. Ingo masabag si Mrs. Ingo masabag si Honorable Edel Nazarino. Ang atong tambaganan parehag nga ni Konsehal Carlos Mirasol. Ang ato sang greet na ko nga si Konsehal Edel Nazarino sa LGU Oslo. Kay karumpit sa Hagulyat nagpiesta sila sa ilang debosyon nga Black Nazarin. Itim na Nazarino. Sa pag-record na to. Karong pag-record na to aning December 9. Konsehal Edel, Barangay Captain Lindo Nazarino ug ni Ma'am Pamela Nazarino Ledesma sa Woodsville Pharmacy. Kamo may nagdebosyon kay mato pagibilin sila makatigwangan ang itim na Nazareno sa Oslo Bon ang piesta sila karon happy fiesta sa Black Nazarene ug kaninyo tanan diha salamat kayo. O ingon sa kunin mo Konsehal Raul Butron diha sa Oslo. Ayaw ko mapangalibot ha. Sa inyo ha karong mga kalihukan sa fiesta, laban na sa inyong mga activities atong Celebrity Kodik Leonisop. Sa iyong buntag sa pagpangaligo kay inidi ko nung sungguhon ta mas medyo ko nung tagbaligo na sa iyong buntag kay mga init sa lawas. With glutathione and papaya extra. Adunay natural moisturizer para magpabilin ko mo younger looking dili mag-dry ang inyong skin. Unya aduna sad kini mga sangkap nga mga para sa blackheads, whiteheads ug mga up mga katol-katol. Celebrity ko tig biyon so pangutana lang kita sa butika. Dili ka mo magpatakaw pamalit kung naisuro-suro nga i-offer din ha. Kay ni ato niya din sa mga Gulyat ang parking na sad ang yellow sa kanan tapad yun sa akong balay. Sige sibiyaw panyawan. Yellow ito na sa kinan. Oy, daran is butika to. Hawa taon ni na mo gisuro-suro. Sige mapangablit ang katong sales lady. Ay pag-agin ako lilingi ulgi siya kailan siguro sa natula. Ayaw ka magkalimutan sa Celebrity Kodik Leonisop. So, kung nalang nitataksid marketing. Thank you. Unya mga kaisunan, ang toxin, mauni mo daot sa ato blood cells. Ang ato blood cells, importante kay ni mauni tigatot sa oxygen, nutrients, ug tubig sa atong kalawasan ni kadaot ini. Daghang mga balatian nga atong gibate tungod sa toxin nga ni pundo sa ato ang kalawasan. Sama sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, o constipated ka, atong kidney problem, mao ginamit madaot pa sa daghan kag maintenance mo na nga. I-flush out na nato ang mga toxin nga ni pundo diha kan daghan kay ba ato na magtangon pinaagi sa pag-inom na to G-Detox Plus Herbal Capsule kay kining G-Detox usa ka natural nga detoxifier usa ka natural nga remedy tigwagtang sa balatian puno sa nutrients nga mao'y makapalingon sa atong vital organs ang ato pag-inom ni usara ka kapsula usa ka oras sa di pa kamukaon kun wa pa kay balatian pero do na gali kay balatian kinahanglan ka tulo ka inom buntag ug tuhapon duha ka kapsula usa ka oras gyapon sa di pa kamukaon unya imna na tong 8 ngadto sa 12 ka basog tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kining mutangtang sa toxin sa imo ang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang sender karon nato si Lawa. Mirasol Ate Pres. Mirasol. Mirasol Ate Pres ko ano siya yung banat tuhuon kay ba. Sa unsa lang tuhuan basta dunay kuan tuhuan niya
Bisa doon ay mga Tuhuan niya tanan? tuhuan niya basta doon ay mga ingon-ingon nga mga dagon-dagon kanang mga kwarta siya ay. ana. Tuo din siya ana di pres Ay, karon ay. katapusan nga ni ana diha. Abi niya swerte sa kinitay swerte na nitay nuktok. Swerte nga bill day suga na to. Pagtuksok ng bill suga, o agita sila, apot lang dyan sa kurente at pres. Putlan sila kay tungod sa pagtuoan ning akuan nga ay sus abor lagi na inikabot sa kong swerte. Swerte gyud diha ate pres. Inikabot sa kong swerte na mabayaran ta tanang utang. Tuo lagi siya gubot ni swerte. Kani mao ni swerte tay. Bill de suga ate pres. Unsaon man niya nga yang badato tuon mo palayason ba kuno niya yung bana be. Unsa ba ka tabag di mo diha. Ba palayason ni Mirasol yung bana. Tutuon man kayo. Kanang pagka matutuo, no? Sayon ra na, murag layo sila sa Ginoo, sila pag-ampo. Kasi kung sige tag ko totoo, matod pala kami kuno kumpare, pag humanyag blessing sa motor, kisabligan kung nugdugo sa manok. Ingon rin, pare, asa man day yung gituan, katong ako ang pag-blessing, katong pag-sprinkles bindita, o kanin yung pag-sprinkle yung dugot manok. Tinood ka ng bukan og bino sa tubangan kay para kuno di ba smag. Kanang patutuo lang, kanang gikan ta sa mata niya, mutapon sa pikas, na sa inyo? Naay. Naay na. Di na tinod maayo? Ambot lang, good sa kay para nako sa ako lang sa dakay mao depende mo na ang ako mga katigwangan ba mao sa gisulti nga dili ko no maayo nga magtapon-tapon kag bilar. Okay, namatay mo ko na kumpare sa yan. pagkakaron murag di naman sila mutuan abam. Ako may kumo sa mutuo taog sa dili kay Mao na. nituon lang gyud ko ana nga di ko tapon-tapon og bilar kay lainan gyud ko Kay mao magkadina ko nulan. oh mao may tradisyon sa buang mga katigwangan nga di magtapon-tapon og bilar. Okay. Ilapon na. Atong niagi si Mana, kasabat ko pangadya sa mga usa ka paryente. Karon gapon niuli mo ko sa amo, lain po namo paryente nga may taliwan, matong ta ko nga ayaw kay wa pa iglubong tong una nimong giadto. Ayaw bitaw. sa ana. Anyway, atong pambitan diri, inday Kung kanang may labot ng kung gilubong na ang kanang pagbilat. Pagbilar. Bilar ka Karon karon. dili maayo kanang Palitan, imo ba- mabilar mo igagaw. Matay mo igagaw, nya imong sungas kay gagaw, bilar ka. Sa mo dili ka pwede ni bilar ka diri adto din ka Oo. dito. Pwede ra sunod adlaw, Sunod. bilar ka. Amo ba? Pero sa usa ka gabi duhay mo bilaran. Kuan maglagari Ah, ta. May lagari. At pwede na dito nga ako kay last week pa man ko ni adto. Ay, pwede na. Pwede na. Wala problema. Ay, anyway, Anyway. atong pambitan be, panultihon 13 verse 4. Ang taong tapulan mangandoy sa usa ka butang. Apan dili niya kini maangkon. Ano? Ang kugihan makabaton sa tanan niyang gikinahanglan. Mo iswag ta, mo disuog ta diri sa verse 13. Proverbs panultihon 13 versikulo 13. Gawan. Kung isalikway mo ang maayong tambag, matumpawa ka sa kasamok, apan sunda kini ug mahilikay ka sa kadaot. Aha. Sakto titong giunak ko ni Teresa. Non sabat. Paminuon ko nung ko manganak. Ano ba ko matres? Kuan ka ng atong Mirasol. Tikduli lang panagsanay mong bana kay ug ingon na magsigilan siya totoo sa ako nang gibasa diri wa may maayong sangputanan mo na say maminaw siya sa mga tambag sa mga matarong matot pa diri. Tinuod Ug unsay mga gibasihan do na ba siya ibasihan. Hinuon sa katong among gipangsulti ni Goliath moingon siya wa may mawa ako mutuo ka pero og panalitan og lahap na sa pagkatuhoa. O di niya masusilan nga belto sa suga. Gawa kay sige mo siguwat sa yung swerte taon kanitay. Swerte na ni mao na akong swerte tay. Pag panuktok yun oy. Susbili sugaway. Swerte hay. O banin na lang pag-ampo kay kanabito panultihon Goliath ngayon lihok tao kay tabangan ko ikaw. Kana Yung magiging- nang pasalig ni mga swerte mo na aning tuiga swerte kining kulura kining numero mas swerte ko ani kining kon ni tilao ka manok swerte ug maglingkod ka di ka mo lihok wa gyud may isog ang swerte. Apon mo palahita. Kaganya kami sa ate Perez kamera mga duha diri ni lakaw man ka. Usa tong gingon nga magsigig madyong inig abot sa patutoy sa bata ay wakle. Wakle. Ako gina sa ate Perez sila lahi to nahitabo na ako. Magkihak ko. Ang ano man? Matutoy ta gisipitan man ko. Oy. Hindi ka na bata. Salamat na kinagaling na naman no. Kala ko ang puzzle.